Nakoy pangutan na ba? Padayon palihog. Yung sa room, nga, itipan, ay ba, ano, ang mga, no? Putol-putol lang imo nga signal, Igson. Subli ako na palihog atong testingan sa ikaduha nga bahin. Okay. Pangutan na, Igson. Sa room, matrix, Roma 3, 20. 15. Okay, atong basahon ang Roma 3:15 aron ato mapasabot kini nga mga butanga. Ako basahon nagingon. 15. Ang ilang mga tiil maabtik sa pagdalagan aron sa ilang pag-ula sa dugo sa mga tao. Unsa may imong punto anigson? Bili ka din sa 20. 20. Kay sa tubangan sa Dios walay tao nga pagamatarungon pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Kay pinaagi sa kasuguan, nag-abot tinuon ang kahibalo mahitungod sa sala. Unsa may question ani? Kaya ingon, at pwede makatop sa mga sugo. So, tinuon ni si Igsoon, wala gini siya masayop. Ang function igsoon sa sugo, dili tigmatarong. Walay dugo ang sugo nga maula aron mapasaylo ang sala. Kay ang sugo igsoon, wala na'y kasing-kasing, wala na'y utok. Okay? Ang naghimo sa sugo ang Dios. Ang Roma City dusi nagingon, ang sugo balaan matarong og maayo. Nganon balaan, nganong matarong, nganong maayo kay nagbuhat ana balaan matarong og maayo. Pero ang function sa sugo, wala siya function nga makaluwas. Kay kung ang sugo makaluwas, si Kristo makaluwas, doon na imo mangluluwas. Okay? So unsa may function sa kasuguan? Ang function sa kasuguan tigpaila og sala. Nara sa Roma 3:20 sa katapusan nga bahin nga atong gibasa ganina, kay pinaagi sa kasuguan nagaabot hinuon ang kahibalo mahitungod sa sala. So ang kasuguan tigpaila og sala. Gi-explain ka na pag-ayo Igsoon sa Roma kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto 5 nagingon diri. Wala ba kamo mahibalo nga igsuon kay ang ginasultihan ko karon mao man ang nahibalog unsay kasuguan nga ang kasuguan makabuot sa tao panahon lamang sa buhi pa kini siya. Di na lang ko basahon ang kinatibukan pero naghisgot 5 ka minuto sa nabilin. Naghisgot igsuon nga dili unta makaila og sala kung wala pa maghisgot ang sugo nga dili ka magpakasala. Example, versikulo 7 sa mao nga Roma City. Nanon sa may atong ikasulti nga ang kasuguan mao ang sala, palayo ka na. Ngani kung dili pa ang kasuguan, dili unta ako makailag sala. So ang function sa sugo, tigpailag sala. Murag espiho. Nga mutanaw ka sa espiho, mutudlo nga naihugaw sa imong aping. Pero bisag unsaon nimo glugod sa espiho sa imong aping, di na makakuha sa hugaw. Mutudlo lang ang espiho nga naihugaw sa imong naong, mauna ang kasuguan. Ang kasuguan musulti nimo nga ikaw nagpatay, ikaw nangawat, ikaw nagbakak, pero di na makapasaylo sa imong mga sala. Si Kristo mo'y mapasaylo. So sa ato pang sugo, magpahinumdum nimo balik ka kang Kristo. Aron mamatarungon ka ni Kristo. Mauna nga nag-ingon dinhi sa Roma 3:20. Balik ta sa imong gibukuan kay ganina. Kaysa tubangan sa Dios walay tao nga pagamatarungon pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Tinud. Ang Seventh-day Adventist wa magwali nga ang sugo makamatarong. Si Kristo lang ang makamatarong, ang sutig pailag sala. Basahan na to, bersikulo 21. Apan karon ang pagkamatarong gikan sa Dios, gikapadayag gawas sa kasuguan o gipamatud-an man gani kini sa kasuguan og sa mga propeta. So ang function igsuon sa gitawag nato og sa Dios, siya ang tigmatarong. Mabitaw ang Juan 6:33 nagingon, Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. His righteousness, dili atong righteousness. And all these things shall be added unto you. So human ikaw nagtuo kang Kristo, nakadawat ikaw sa grasya, gimatarong kaniya. O sa diyang na matarong kaniya, mubantay tagsugo dili aron malwas. Nagbantay tagsugo kay humana tagilwas. Response nato na kang Jesus Christ kay si Jesus Christ nagingon sa 1:14-15, if you love me, keep my commandments. Now karon, sa diha nga gimatarong ko, nawala na ba ang kasuguan?
wala mawala ang kasuguan. Sa dihang na nako'y pagtuo, nawala na ba ang kasuguan? Wala mawala ang kasuguan. Sa dihang nakadawat ko grasya, nawala bang kasuguan? Wala mawala ang kasuguan. Basahan na to, Roma Kapitulo 6, versikulo 14 o 15. Nag-ingon ang 6, 14 o 15. Ako sahod. Kay ang sala dili magagahom diha kaninyo, sanglit dili man kamo ilalom sa kasuguan, kundi ilalom sa grasya, nan unsa man magpakasala ba di ay kita, kay dili man kita ilalom sa kasuguan, kundi ilalom sa grasya, palayo na. So sa ato pa, sa diyan nakadawat kag grasya, ayaw na pagpakasala. Lisod bisa kay uban nga nakadawat kag grasya, di na may numutuman og sugo. Dili na siya mo nga theology. Sa diyang nakadawat kag grasya, pinaagi sa imong pagtuo, 2 minutos na nabilin. Nakadawat kag grasya, pinaagi sa imong pagtuo, o giluwas ka ni Jesus Christ, o ba na gitaw, justification by faith. Kay nahigugma man ka ni Kristo, imong ipakita ang ebidensya nga ikaw nahigugma kang Kristo, og mauna ang atong sanctification nga mga pamaagi. Bueno, gusto punta na ako na dungagan, pero kay kapsan mata sa itong panahon.